with the producer. Pagkakita ni mo, dili na ko malimtan nga murag way laing tawo. Ikaw ragid ang baying, itataksak mo muna-una. Enero 17, di malimtan na nga pizza. Abi na ko malas, di nga pagkatuig. Pero agi ni mo, na ay nitubo nga pag-ibig. Bisag wala ka kabalo, mapermiti kang istok. Mag-atubang sa imong pictures, mag-isimo rang katok. Pagtud sa nga naabot ang adlaw nga ikaw ni comment. Ninguna ka na kung chat ka to nga time the best nga moment. Laman sa nga nausob sa imong dagway sigalan taw. Nitukan kos tinuod di mo nga walay kaula. Wala ko ni sabay suban nga igura pang quarantine. Ikaw ragid ako ang gusto of this hello everything. Isama ni mo nga babae angay na pang happy family. Ali na go dire basinyag maunhan kos laing laki. Kawatan na rin tao na gumagi ka na ako. Kaysa ako ay ikaw ang nakapagbago. Nakapihan mo akong lugang nakasirado. Kung nakaka akong isipin na mo ang tao. Kawatan na rin tao na gumagi ka na ako. Kay ikaw ang bahay nga akong iambo. Tagatulog na ka sa akong damgo. Punta ikaw maako. Nakailangan Jenny kay na ano babe. Diri ka na mo baby pero di ka safe. Nakailangan Jenny kay na ano babe. Laylay sulod sa dugan ikaw raw Jenny. Hinaot nga kining gugmang dugay na nakong ihipos. Hugot ko ning ihatag nagbakos ni pagkagapos. Di katulgan kong mag-away. Hatagan di